lang hilin eh. Hi, good morning. Mayong adlaw. Salamat Lord. Salamat sa gasa sa kinabuhi. Kaabot na tarong pizza ha. Abril 1 na. Salamat kaadto. Nalampasan na nato ang mahal na araw. Nalampasan na ang mga nagkatong nagpinitensya. Kamusta mo? Kamusta mo sa inyong pagpinitensya? Bitaw. Naman na ang Semana Santa. Padung na patahapit sa mga buwan, sa mga kuan. Padung Mayo na. Bitaw, kamusta mong tanan? Naman na atong mga lakaw gahapon, katong mga nagdagit, hugos, aguban po yung salubong. Nanadaw ko sa FB, lahi na ag salubong diri sa Manila kumpara sa probinsya. Kay giyatang-atangan lang ito na maghapon, mabito ning atin mig salubong dis Manila first time. Naka saksi mi og sa klase salubong nila diri sa Manila. Lahi ra jud kay agilahang kuan sa sajaw ra. Ang mga anghel na najaw ra samantalang sa probinsya, sa ubang lugar gihugos. Nakita sa mga tao uban nga naghugos nga katong anghel nga ning kanta nga gikoronahan, gikuhaan og bungbong ag mahal nga birhen. Pero sa Manila wa, dari sa Manila wa, tingadi ko ilang isusudawan nakatubangan sa mahal na birhen o katong Santos. Nakatudang igsuunday gahapon, first time po nila kuno nakaatin og simba sa lubong diri sa Manila kay nagisang bana dili kinung sugot. Matong sila kasululugar sa simba. Nimba mig Bernie Santo, des ni aging domingo nimba mi matag pagbinitas lakay na nimba mi. Atong time nga hugos, mao to isang first time ko nung pagsimba halin sulti sa naha, niingan sa nga manang katurad jud ko naka dugay na ko sa pudog minting lupa. Nakatud Dios Manila si Jamro abot to sirog. Pero nakakatud sa Manila marag 40 na kapis Manila. Wa jud ko nakasimba og kanang dagit, mara ko muto gahapon kay nag-uban mi. Salamat man lang kay nakasimba jud ko kay dinhi ka. Haram di ay, di ko na makasimba dito. Si Jaw gabi ug kadlawon kay agizahang bana masoko. Kato kung simba jag simbang gabi na magas na simba pero may mo lagi lang lalis kay di lagi mo sang bana nga mo simba si jag gabi Ang ginagmao lagi to, ang giinan sang hapon na. Alam man lang mga pagsimba na dani og sa lubong sa Manila. Mo jang wasa kay ba og ang ilan dali ba ag atos Bohol og magsimba tag dagit mga alas 10 pas gabi baklay na ta. Baklay na mis among tagbang na mis among lungsod kay ag katong ang lula sa una mo simba og alas 10 sa gabi mo nagbinitas kado og tubig sa pagkakadlawon alas 2 mo lay dagit dito para sang Apopos Garcia nga dahil pag ilang pamaagi nga maoryapos among nga hugos o katupag kang mamaduli nga reels nga agisang agila pod hugos pod ag anghel dito diri sa Manila lagi munting lupa maura to agahang nakuha nga magsayaw-sayaw ag mga anghel. Ang mga anghel dili pod gagmay dagko na ani kung mita nga ag mga anghel kay namuko naman. Katawad ko gapon lalipay naman pod kay salubong lang happy Easter Sunday. Sa mga nang comments sa ang video labi na Edith Mendoza, good morning. Ni Vilma Macabalo. O katong ning komentas ni Agi, Marcelo Casañares Taglaran, ingin sa nga agbigit kuno ka kaldero, kamamaduli. Daghang nangahang pus biligit ni Aging adlaw pag Bernie Santo. Ang relit pag ubang mga tao. Sa ako pod mo yang niyamduman. Tsaka sang pagka-tao, 50 city naman dyan ko, katong pagkawasang lula. Tama na ko 15 edad. Pagka, gikas sa katuig taman ko 15, ito ko sang lula, magkandanan ito nga. Basta lagi Bernie Santo na, ni kabuntag, nilugaw. Diyan, ikaw to, naiutan. Wa mo to na itong binigit sa una, sa kami pa, utan raman to. Diyan, lagot mon. Karon kay grabe naman sa kuan. Taguliyang naman sa mga tao sa
pasikat sa Facebook sa bahin sa pagbinit sa Bernie Santo. Wala tingin kasi ninyo nga ang himduman lagi agad los Bernie Santo. Nga karon kay Lunes naman ag among lakaw karon nga mo adto mis private nga kuan. Private nga doktor kay magpa newborn screening ko sa ang apo lagi mao lamang diha naka kuan nga sa katong comment nga i-report ko no tong sa Osmon lisod man ta mag-report dinhi kay di man tataga dinhi aga lagi isuon kay butante man nagistorya mi sukad lagi kuno nga lalahi na ag kanang ilang mayor nga karong bag-ong mayor kuno di na kuno maadto pati pag ilang lakad sa ilang mga kuan sa eskwelahan o sa buhol pa siguro niya katusog ilang purpose ilang mga allowance kuno sa mga estudyante dinhi nga mga eskala nalahi kuno ang mangod gahay manggibiraha istorya kay mo din sa butante Matalis Manila kay siyo pa butante pero bag-o pa di pa bitaw yung lakas kay og sa buhol pa ni pwede na ta mo dos atong mayor nga mao na mo reklamo dinhi lahi pud dinhi kay lahi kuno mayor dinhi na chat ko sa igagaw ditong nas Osmon nga trabaho nagbuot-buot pud siya kasi sila kuno pang matrabahan sa Osmon nga mga kuan mga regular na sakad ko na lain nag ilang mayor di na kuno pud maag ilang allowance galing kuno katong pang allowance na siniaging December pang bonus nila wa pa kuno mahatag kuyaw lagi dinhi mo nang aguban katsat na itong kaaban ng mga panganak niyo pa hatuhat sila niin kung hasang gipahibaw adto na mo hatuhat kay luoy ag bata ngita na laman mo og kanang private nga kuan na mo di kinabratuhan nga newborn screening na ay 18 na ay 2,000 na ay 200 na ay 2,200 nasa sa bayan ng 918 mo nang Mulakaw mi karon sa Mulakaw so ay sa pod kay ngita ko tug sunub na po ko kapayas Herbilita Purano salamat sa pag-ingon nga init gahapon mo tug hapon bitaw sub-sub ra man sugog uli kay sa karang inita wa po ko planong muli sama lagi ni atong mga anak mo ingog palitik ug mao ni maunay di sa karang inita sungsong lamang gihapon ko kay di mo din sa istak nga bihon sa wa may pares man naman tong ipalitan paghapon ginagmay madulong upang wa pa kuno ko di ko sila makakaon ng pansit luoy pod kuan wa makapansit salamat kaado di ay salamat ug sa kanunay nagsubaybay sa ang mga video bihahala ginagmay basta kanunay ang pingtang tanan Abril 1 na dalawang tiga doy sal mangga balik 20 pepino por 20 ug karong ilang lubi yung taas mo ilang lubi 30 namang buok ikaduha nagpiga ang sa po pa itong bulinaw niya kaya magsunod kurog kapayas wala may manok kapayas ug kuha na pod bulinaw mo gyapon pandesal balik 20 Wala sa kuna sa kumagutan. Ang utan ron kapayas silban tulag buwan ginaw. Pindaan sa pangapi. Kapay pamahawag ang kan. Nukong kapi numugnaw naman di ay. Dito na pa sa gawas ko, may tag-utan sa gawas. Murag na kuan. Bitaw.
Init sa kuna. Tapos sindag. Kuan. Mapaw, humak lang mandasal. Umaga, tanghali, gabi. Umaga, hapon, gabi. Rosalina Gonzales, so naman mo. Tamiaw. Umaga, tanghali. Hala ka. Wala to. Wala to. Kabog yan ako siya. Wala na, pinakawalan. Wala na. Nabalwa. Ano? Kupan. Kuasni. Ha? Nabalwa ni. Ito ano? Poga. Ano naman ako? Huwag mo mga biling-biling mo lang. Ay, utay. Sugod na pagkalagitis kainit. Ayan, nagiging balat yan. Buwi pagka alas 7 init na. Saan yung panitan eh? Kay apply ko kapayas. Tapos magdaong kay grabe yung magnawa dito. Morning kapadas nga magkagatas kay panit ni mo. Nanay mo ragatas na. Basig sa YouTube pwede siguro. Pagatas na, yan mo pa rin sa YouTube panitan. Gawas ang kuan. Duga. Bitaw Desverde Santo. Pablo Santo ba ito dito eh? Di Sabado di ay nagsulubod ng kapadas. Pero wala ito yung manok. Itong manok nga i-albor sang suod. Karon yung may manok. Bumong sa kabuk kapadas 35. Enggak, lubi 30. O may kamunggay pa o. Awan uwat si Kuan. Ano naman lulunong? Kuan. Sinubal nga kapayas with uwad bulinaw. Pagatas angkan. Way laing madadaling utan na ni kapayas. Karon kay way wa sugod kamunggay kay wa na pay maligdang kamunggay. Kapayas, sinubang kapayas with bulinaw buwan. Wala tayo sa gulig kamunggay. Kay way kamunggay maligja. Puro ra ni kapayas. A few moments later. Nagpahumoy-humoy naman basta rizanon. Di pabutang, di magpabutang po. Hilak man. Di makatuog. Ito kung salaman yun. Kaya bila pong nanay maghawid. Sipag ngut-ngut. Mamoy-humoy ra. Buyag-buyag. Buyag yung bringkay. Bringkay gamay. Miss Bibi, ato miss sa Dinamersid. Bone screening namin karon. Ako hinihilak man. Init man, Bi. Alas 3 mag-schedule, Bi. Init man. Tara na.
Galamis. De La Mercy Clinic. Bibi. Bibi. So lahat yan pinupuno ng dugo, ha? Yung bilog na yan. Pag malaki na kasi, hirap ng hawakan na lang. Uy, hindi na kayo.